bilog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawit. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba upang tanggapin timpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Kay daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo ba maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng may likha? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? Wala nang pasakit at pagluha, at dadalhin ka niya sa kahariang di mawawala. Handa ka na ba sa pagdating ng may likha? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Sabihin mo lang kung nagawa mo na. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan,
Mayong buntag, mayong pagiguban, welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday na panalangin ug paday naghatag kanato og kadaugan ug labos sa tanan kadasig ug kalipay sa atong pagpangalagan sa Dios. Sa atong pagsugod mga kaigsuonan, ablihan nato kini mong programa diha sa mga pagdayeg pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Diin paday ng Dios naguban ug nagtudlog nagatiman kanato, diin kanunay niyang gipabati gipadungog ang iyang mga pulong nga mo'y hatag kanato og kinabuhi. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Yan usab kami amahan aron sa pagdaig kanimo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagatiman. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalipod kanamo. Imo kaming giproteksyonan ug imo kaming gigiyahan, gipanguluhan. Aron padayon ming makabaton og kadaugan ug labos sa tanan. Kalipay kalinaw nga mo'y gikinahanglan nga mo'y maghari sa matag Pinoy-anan sa imong katawhan. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagkamaluluyon. Salamat o Dios sa pagkamahigugmaon. And thank you so much Lord sa imuhang mga plano sa among kinabuhi. Nga kanunay mo kami o Dios nga tagaan o kadaugag kalampusan. Wala may mahimo kun wala ka o Dios. Nanginahanglan kami kanunay sa imong mga pulong. Nanginahanglan kami kanunay sa imong tingog. Kay ang imong pulog mensahe Ginoo maumay mohatag kanamo kadaugan o kalampusan. Kinabuhing walay katapusan nga imong giandam sumala sa balaang kasulatan. Amahan, salamat o Dios sa imong pagpanalangin na usab sa amo ang panag-uban karon. Din ang pinaka-importanting panalangin nga among maangkon madawat mabatunan ang imong mga pulong o Dios. Wala nay makalabaw sa mga pulong nagikan kanimo. Dakong panalangin nga among maangkon, dakong panalangin nga among madawat ang makadungog kami sa imong mga mensahe. I-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga naakaron sa ilang dapit, naakaron sa ilang lugar, o naakaron sa ilang biyahe. Padayon ka magapanalangin, magapagiya kanila. Bisan pa sa kinabuhi ugad sa tanang mga alagad nimo Dios nga nagsangyaw sa imong mga pulong. I-bless ug tagbuas sila silang mga gikinahanglan. I-bless sila Ginoo. Sumala sa imong saad kanila aron sila makapadayon sa pagbuhat sa mga bulhaton. Din ikaw ang Dios mahimayog mapataas. Ilabi na o Dios sa pagsugilon sa mga pulong nga mao imong plano sa matag tawo. I declare blessing right now in Jesus name. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban sa tanang mga listeners sa Shiny PM 101.3 nga nano ka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Kalipay nako mga kaigsonan ang pagiguban kaninyo tungod kay dunay mga bag-ong kadaugan nga ako ang ipaambit, ipadungog sa atong panag-uban. Wala kay ko ka sayo og programa mga kaigsonan, wala ko ka tunga dayon sa atong oras alas 9 tungod kay doon na pa ko'y giadto kaganina. Atong amo ang gitrabahoan nga diin usakos nga naghawling sa mga materyales para sa maong proyekto didto sa bukid gyud. Unya bless kayo mga kaigsuonan tungod kay ang nagdala di ay sa maong project usa ka alagad sa Ginoo. Sa ka-engineer, unya doon na say mga assistant, unya ang ihang assistant sad magwawali o alaga di sa Ginoo. Mga igsuon, kana bitawng dili ko ka imagine sa pagkamaayo sa Ginoo. Surprise kanunay ang Dios. Gidasig ko, this is my testimony. Gidasig ko mga kaigsuonan sa pagpaambit og panalangin kay diri sa bukid mga kaigsuonan. Namuhi ko og manok. Wala pa ko mamuhig baboy kay karong Nobyembre pa mi mo buhi baboy para sa ato ang krusada, sa ato ang Thanksgiving karong Marso. Mga igsuon ko sa Ginoo. So karong panahon na ako ang gibuhi mga ginagmay, mga manok lang usa. Unya gihikap ko sa Ginoo nga ang nagdala sa aghikap ko sa Ginoo mga kaigsuonan nga mo share, mo paambit, kumbaga mo hatag og manok mga kaigsuonan
alang sa mga kaubanan nato nga nagtrabaho sa gitawag construction. Unya sa diha nga ako ana untang ihatod, gibati ko sa Ginoo nga gipabati na sa Ginoo sa ko nga dili lang usa na ako ihatod. Unya mamahaw ko daan. Sa dihang mamahaw ko, isa na ko ihatod humangan ako pamahaw. Karon mga kaigsuonan, sa diha nga ako nang gihatod, niabot ay ang engineer nga maoy nagdala gyud sa project uban sa iyang assistant si Brother Vincent og si Engineer Kim og ni Sister Rochelle nga maoy ni susi sa maong proyekto diin naghawling sad ko. Karon mga kaigsuonan, nagila-ilhanay mi lipay kay ko mga kaigsuonan kay kung dili pa tungod atong manok nga ako ang gidala, dili mi magkakita. Pero dili tungod atong manok, plano gitos Ginoo. Plano gitos Ginoo nga pahatagon ko og manok alang sa mga trabahante nga mao ilahang kaon-kaonon para maupo ilahang salusaluhan mga igsoon. Gidala nako aron de ay magkamit mi sa usa ka engineer nga alagad sa Ginoo og doon na say assistant nga alagad sad sa Ginoo. Lipay kay ko mga kaigsuonan tungod kay sa tanan nilang trabaho doon na mga Bible study, unya doon ay mga prayer nga paghimuon. Usa sa nakahatag na kog kalipay sa akong kasing-kasing mga kaigsuonan nga nakakita ko sa gibuhat sa Ginoo nga gikunik ko sa Ginoo og usa ka alagad sa Ginoo nga nagtrabaho diri sa among lugar. Unya doon na pud sila project dito sa Sambuan. Doon na po sila gisugdan nga mga buluhaton sa Ginoo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Moabot ang panahon makakunik na usab ta dito sa Sambuan. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan. Doon na po yung mga Kristohanon dito nga mahimugso, maumol tungod na sa plano sa Ginoo nga ikaw ug ako luwason gyud ta sa Ginoo. Salamat gyud ko sa Ginoo mga kaigsuonan nga nakakunik mi di gyud aksidente, usa gyud ka plano sa Dios mga kaigsuonan nga nagkakunik mi sa usa ka engineer para ako'y mo padayon sa buluhaton sa pagsangyaw kay ilang man gyud gisangyawan ang mga trabahante, ilang gisangyawan sa pulong sa Dios. Unya naa sila prayer mga kaigsuonan, ingon sila nga abi nimo pastor nagampo gyud mi nga doon na gyud untay pastor dire. Unya wa gyud mi mag-expect nga naa gyud ay pastor nga maoy mo salo sa mga buluhaton. Unang lipay kay ko mga kaigsuonan, sunod ko no nilang ari, magdala ko no silang mga Bible. Unya ipanghatag sa mga tao nga diin ilahang gi-Bible studyhan. Unya anang panahon na makawali na ta, makasir na ta sa pulong sa Ginoo alang sa kaluwasan kabag-uhan sa mga tao. Lipay kay ko mga kaigsuonan tungod kay usa sa mga dakong panalangin alang nato mga Kristohanon kanang naatay mga taong sangyawan, kanang naabitaw mga tao nga atong tudluan. Kay ikaw ug ako gihimo tang mga tinun-an ni Hesukristo. Sumala sa gisulti ni Ginoong Hesus diha sa Mateo kapitulo 28 sugod og 19. Ang tanang tao mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan kinahanglan walihan, dili aron himuong membro sa mga karatula sa simbahan, kundili walihan himuong tinun-an ni Hesukristo, himuong sumusunod. Ikaw ug ako disipulo ta dapat. Ang disipulo og mga tinun-an dili dapat magpabiling estudyante lamang, kinahanglan mo hamtong siya. Dili maayo mga kaigsuonan nga kuhaon rata, mamatay rata nga magpabilin tag estudyante. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang usa ka estudyante matigulang lang siya elementary gyapon. Kinahanglan mo labang siya high school o kinahanglan mo sud siya college hangtod mahuman siya og motrabaho na siya. Dili maayo mga kaigsuonan kitang mga Kristohanon na stagnanta kana bitang nalansang ta sa usa ka sitwasyon nga wala tay nabuhat. Kung ikaw gitudloan, kung ikaw giwalihan, aron ikaw mutudlo ug muwali usab sa uban. Munang naay process ang matag buluhaton ug akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan
nga gikunik mi sa Ginoo sa alagad sa Ginoo nga maoy maoy gihimong agianan sad para makakonekta sa mga buluhaton diri sa kabukiran. Lipay kay ko mga kaigsunan kay doon na po sila project dito sa San Juan o niya doon na po yung datay Bible studyhan o walihan at imanon sa mga pulong sa Ginoo sa maong lugar. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan, magpanalangin ka natong tanan. Og maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagiguban sa tanan nato mga kaigsunan, Brother Moses Cardente nga ni sayo gyud diri. Akong na hinagbuan mga kaigsunan samtang naghatod ko sa amo ang mga anak. Akong nahinagbuan ang atong igsuon nga sa layo pa kaingong kinsa maning kabalabala og sako si Brother Moses Cardente. Kabalo ba mo mga igsoon unsay iyang sulod sa sako? Ingon dayon siya, pastor, muadto ko sa inyoha na ari nabilin. Iko nga naara dito akong asawa, naara dito'y tao. Isa muadto ko kay magdala ko aning pares sa bikuhonon. Wow, no? Hallelujah. Payong buntag nimo Brother Moses Cardente, makaingon ta nga pinasahi pod ang gasa nga imuhang nabatunan, gasa sa pagkamahinatagon, labaw sa tanan gasa pod sa pagkamadinasigon ngadto sa uban. Salamat kay Brother Moses, ang Dios magpanalangin ug ang Dios nakakita niining tanan. Maayo nga pagiguban ni Brother Pedro Arsola ug ni Brother Johnny ug Sister Christy diha sa Linaw. Sa tanang mga listeners sa 11.3 Shiny PM number 1 diri sa Kabukiran, good morning, ang Dios magpanalangin sa tanan. Mayo nga pagiguban, good morning sa mga Dinoyo family, mga De Villares family, ug sa tanang mga Tamayo family ug sa mga Alianic family nga nanuka dias Pantag, ang Dios magpanalangin. Doon na mo'y mga awit magalangit nga i-request diri sa ato nga programa, pwede ra gyud ninyong ipaabot diri sa ato nga programa ato nang matagaag pagtagad. Importante, awit makalangit ra gyud ang ato ang tagaag pagtagad. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Brother Windel Tortuga. Maayo nga buntag pastor ug sa tanang naminaw. God bless everyone. Good morning ni Sister Maria Helen Jamel Ngoho. Good morning, Pastor. Salamat kay naka-follow ko sa imong live. Mabless kaayo ko makadungog sa imong mga mensahe, Pastor. Daghan kong makatunan. Salamat sa imong kinabuhi, Pastor. From Dawis, Bohol. Mayo nga pagpaminaw sa ito mga kigsunan diha sa Dawis, Bohol. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ang Diyos magpanalangin. Kana bitaw nga ang Dios magpanalangin mga igsuonan o sana kapulong nga kinahanglan natong tuuhan, kinahanglan natong agrihan. Kay sa panahon nga imo nang tuuhan og imo nang agrihan, ang balaang kasulatan dili gyud mapakyas, maog gyud na imong mabatunan. Tinuod gyud nga naay panalangin. Usa ka dakong panalangin mga kaigsuonan kana bitaw gamiton tas Ginoo alang sa kinabuhi kabag-uhan sa ubang mga tao. Matod pa, Sister Maria Helen Jamil Ngoho, ako jud giblutot pakusgan nako aron makadungog among mga silingan. Sa tanan nato mga kaigsuonan, mga kasilinganan ni Sister Maria Helen Hamel Hongo nga nanuka diha sa Dawis, Bohol. Good morning kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin ug ang Dios magauban. Ang inyong nadunggan, inyong mabati makita diha sa FB Live. Pwede ra gyud ninyong i-search mga kaigsuonan ng atong programa. Inig-abli ninyo sa inyong Facebook account. I-search mga kaigsuonan ang pulong mo kinabuhi ko. Inyo nang makita o inyo nang makauban ang atong programa nga maoy gigamit aron ang pulong sa Dios maoy atong madunggan sa tanang panahon. Salamat kayo Sister Helen, Maria Helen sa imuhang kadasig. Ang Dios nakakita o ang Dios magapanalangin kanimo. Singgit ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong damo. Singgit nga to sa akong gidasig ang tanan sa pag-share sa itong programa. Ang Diyos magapanalangin sa matagbuhat nato ni ini ang Diyos nakakita. Dalaygon ang Diyos magpanalangin ka na itong tanan.
Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Rutsel Gabas Singgit, maayo nga buntag pastor ug sa tanang viewers. Ang Ginoo magpanalangin ni Brother Bongbong Ruam, ni Liti Gondaya. Maayo nga buntag pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nga mao'y atong ginabuhi ug giyas sa tanang panahon. Thank you. Maayo nga pagiguban ni Mercy Bakirion, maayong gabi, maayong buntag, maayong gabi naman. Maayong buntag, maayo nga pagiguban ni Brother Josepino Paran, maayo nga buntag pastor og sa tanang kaigsuonan diha ni Kristo. Kumusta pastor? Pagkatinuora, pagkalisod sa dalan, agianan imong mga hauling, amping kaayo. Salamat kaayo sa prayer. God bless ninyong tanan, Brother Josepino Paran, ato igsuon nga nanukad diha sa Compostela, Cebu. Mayo nga pagiguban ni Jervy Rimes Espinosa. Ang Dios magpanalangin kanimo, si salamat kay sa Ginoo sa iyahang pag-uban o pagpanalangin kaninyong tanan. Si Anali Karina Lalimpahan, good morning pastor og sa tanang mga viewers watching here in Tanhay, Negros Oriental. God bless and protect you always with your whole family. Namoy mga awit magalangit mga kigsunan nga inyong i-request ipabot diri sa itong programa, pwede ra gyud nga atong tagaag pagtagad o kaha mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo o padayon nato ang pag-share sa pulong sa Dios aron daghang makadungog. Maayong pagiguban ni Jocelyn Dinayal, maayong buntag pastor og sa tanang pamilya sa Ginoo magauban kanimo kanunay. Si Alin Opingo, maayong buntag. Si Christine Dinumo, good morning pastor watching from Surigao. Maayong pagiguban ni Maymay, good morning pastor Gideon watching here in Talisay. Pwede request song pastor imong gonet. Ako tagaag pagtagad mga kaigsuonan, ang awit makalangit nga gi-request diri sa ato nga programa. Samtang ang matag usa mga kaigsuonan magpadayon sa pag-share sa ato nga programa, padayon usab natong patilinghugan ang mga pulong sa Dios sa mga awit nga atong madunggan. Awit makalangit imong gonet. Good morning ang kanatong tanan, praise God. Gikan ni Cora Examen. Si Auring Osima, good morning Pastor Gideon watching from Mualboal, Cebu. Kumusta mo diha Sister Auring Osima Sevalia? Ang Dios magauban kaninyong tanan. Wala ko kapalong na imong Gikan ni Renel Pedro Dadlins, maayo nga buntag pastor watching from Binalbagan, Negros Occidental. Gikan ni Gina Kamahalan, good morning pastor, God bless you always. Og ni Eileen Rivas Kilisti Kanay, good morning pastor watching from Bantakan, New Bataan, Davao de Oro. Og ni Jimar Abiharon, maayo nga buntag pastor, dalaygon ang Dios. God bless sa tanan. Si Rachel nakigpaminaw usab og si Maria Helen Hamel Hongo Anguho, ka-request ko pastor, ikaw ang usog. sit imo kong gipalingi, gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan, kung mga imong gipalaban. Wala ko kapalungan na imo man kong giato, dili kayod ko katuho nga nung gibuhat to, bisan kang ngit sa dalan, nagbalan mo akong ngalan, gitawag mo gayong dako, di man
Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Olagar Immaculata. Mayong buntag, Pastor Watsing from Antipolo City, Manila. Mayo nga pagiguban ni MG Caballas. Mayo nga buntag, Pastor from Negros. Asa sa Negros inyo ha sis? Mayo nga buntag ni Daffy John Lumasag. God bless you always, Pastor. Salamat kaayo. Mayo nga pagpaminaw ni Sister Diana Joy Love. Happy watching ninyo diha sis. Og ni Sister Teresa TC Jabunit Polo. Maayo nga buntag, Pastor. Akong pasalamatan ang Dios nga among nagtuga sang tanang butang ang atong makita labi na sa gyud sa imong programa nga asa maglugar kakabot gyud ang daghang kalag nadala sa tiilan sa Ginoo. Glorify God. Salamat, amen, no? Salamat kay sa Ginoo. Si Rachel, pwede request kanta, Pastor, Jesus akong higala. Thank you, Pastor. Ako nang tagaag pagtayad ang imong gi-request. Ug salamat kaayo ni Sister Jervy Remes Espinosa sa imong pagkamakugihon sa pag-share sa atong programa. Kining tanan nakita sa Ginoo, gi-bless ka sa Ginoo. Sumala sa iyang mga saad. Imo kong gipabulit, gibuhat. Pwede na gyud nga maka-request ang tanan ilabi na sa mga compose nato diri sa atong programa. Awit makalangit mga kaigsonan usa nga atong tagaag pagtagad si Jesus atong higala. Kung mga imong gipalaban, walay katapusan, walay katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman, akong kapakyasan nga imong gipasan. Gipakita mo na kaya ang tanan. Okay no, salamat kayo sa pulong sa Ginoo nga imong gunit nga naumol sa usa ka awit mga kaigsunan. Akong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang awit makalangit si Jesus atong higala. Okay, ako sang patagaag pagtagad ha ang ikaw ang kusog ako sa ning i-set up ang akong electric fan kay murag medyo kanaas og gamay. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Moabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug danan. Walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Matod pa ni Diana Joy Love. Good morning, Pastor. Ug sa tanang naminaw sa maong mensahe. Si Brother Rinaldo Linggoy, good morning, Pastor Gideon, og sa tanang viewers, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Request kog song, Pastor, bisan dili ako ang ngayan. Ato Tagalog pagtagad mga kigsonan ang mga awit makalangit ako ng andamon diri Brother Rinel ang imong gi-request nga dili ako bisan ako dili ang ngayan. Unsa man
Maayo nga pakiguban ni Leonita Dayocos. Maayo nga pakiguban o good evening, good morning ni Mimi Dalio. Good morning, Pastor watching from Davao City. God bless. Gika ni Jana Lynn Villaora. Maayo nga buntag, Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag adlaw nga iya kita nga giatiman. Pastor, pakigreet ko sa akong nanay Lydia Kabi. Kay birthday niya karon, kanunay jud ni siya maminaw sa imong programa. Request kog awit makalangit, labing dako. Salamat. Watching from Taganaan, Surigao del Norte. God bless you, Pastor Gideon. Salamat kaayo sa inyong pagiguban, Sister Ginaline Villaora. Ilabi na sa imuhang nanay Lydia Kabi. Maayo nga buntag ninyo diha nay, og happy birthday. Ang Dios magpanalangin og ang Dios magauban sa tuig nga ihang gidugang sa imong kinabuhi. Ayaw kalimot nga ang Dios nag-uban kanimo ug nag-atiban kanimo. Usa ka butang nga dili nasab nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa Dios nga atong gialagaran. Awit makalangit mga kigsuonan, atong tagaan og pagtaga diri sa atong nga panag-uban, mga igsuon kos Ginoo si Jesus atong higala. Kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan. Ang muonong kanimo, tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, busa ang pingi, kay may oras paning lanta, siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talik din ang misyon mo, ayaw kahadlukin mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asata, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan rata, busa ang pingi,
kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadloking mga pagsulay, ayaw ka balaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Atong higala. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, aduna tay higala. Matod pa ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, dili ko na kamo tawgong ulipon, tawgon ko na kamong higala, kay nasayod mo sa tanan. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tong programa. Awit makalangit, ikaw ang gugma, bisan dili ako ngayon. Bisan ako dili ang ngayan, apon imong gipakamatyan. Bisan ako daghag sala, imo gihapon kong gipangga. Mayo nga buntag, mayo pakiguban ni Sister Gingging Simpron. Good morning, Pastor. Kumusta og sa tibok mong pamilya? Dalaygon ang Dios sa matag usa kanato. God bless. Gikan ni Jocelyn Olagar, Immaculata, wala jud tay maikakumpara sa gugma sa Ginoo. Amen. Wa gitay ikakumpara. Mayo nga pagiguban ni Romelita Bugais Pilisco. Good morning, good morning. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Dalaygon ang Dios. Salamat, Pastor, sa imong pamilya. Ang Ginoo magpanalangin kanunay sa imong pamilya. Si G. Jos, good morning, Pastor Wasing from Padre Faura, Manila. God bless. Kumusta mo sa Manila, G. Jos? Maayo nga pakiguban ni Ethel Vinceslao. Good morning. Og ni Sister Teresa TC. Matot pa, Pastor, pwede mangutana, pwede matagaan mo pagtagad kining bugna. 13:11 hangtod 18. Salamat, Pastor, ako gyung patalinghogan eh. Kay salamat kaayo ang Dios magpanalangin. Mayo pagiguban ni Elsie Candelario. Kumusta mo diha, day? Kumusta ang Dios mag-auban, magatagbo, matiman kaninyo diha. Si Rachel, maayong nga buntag. Og si Maria Hilin Hamel Hungo, salamat and God bless. Kung doon na mo yung mga awit makalangit nga i-request diri sa itong programa, pwede rin na itong matagapagtagad o mga pangutana. Sa kasubok, ihugasan mo, ibago. Kung sa banga ako, nanong gihigugma mo maayo. Bisan dili ang ngayan, ako mo simba, umuday kanimo. Ikaw ang gugma, tinugan sa grasya.
Kung doon na may Biblia mga kaigsuonan, kabalo magyuta nga naagi tay Biblia no, kita mga Kristohanon doon nagi tay Biblia. Pwede na itong ablihan mga kaigsuonan ang katapusang libro or bugna sa uban pang mga lungguwahe gipadayag or pinadayag o sa English nga pagkasulti revelation. So manay karaan mga kaigsuonan nga lungguwahe kanang bugna. Asa man to nga bugna? Ako ani nga tagaag pagtagad mga kaigsuonan sa 13, bugna 13. Bugna 13 kapitulo 11. Okay. Tuning tagaan og pagtagad unya mangita sa ko og background nga music para dili kay nato dili kay tamingaw no. Nya mintras naghulat-hulat punta sa uban kay matud pagod sa uban, pastor maayo ang gabi kay makapaminaw gyud mi kay sa adlaw na may trabaho mo nang matagabi mga kaigsuonan kung mo live ta mo na nga mo daghan moabot og 80 o 100 kapin nga aktual nga mag-uban sa ato ang programa tungod kay wala man kay trabaho anang gabi. Kasagaran gyud sa inaning orasaha daghan natong mga igsuon nga naagos sa trabaho ang uban na sa biyahe. Muna nga ang ilang gibuhat pod ila na lang i-replay ang ato ang programa, ang ato ang paghisgot sa pulong sa atong buhi nga Dios. Okay, kung nagtuo nga naana ninyo ang Biblia, inyo nang giablihan ang pulong sa Dios o atong basahon ang bugna or gipadayag Revelation, gipadayag kapitulo 13 bersikulo 11. Ang usani ka mga gipadayag no. Matod pa diri mga kaigsuonan, unya nakita ko ang laing mananap nga migula sa yuta, may duha kini kasungay nga sama sa sungay sa nating karnero og misulti siya sama sa dragon. Gigamit niya ang dakong otoridad sa unang mananap diha sa iyang atubangan unya gipugos sa mananap ang tibuok kalibutan sa pagsimba sa unang mananap nga may grabing samad nga naayo na. Mihimog nga mga dagkong milagro ang ikaduhang mananap, may paulan kinig kalayo gikan sa langit atubangan sa tanang tao. Og nalimbungan niya ang tanang katawhan sa kalibutan pinaagi si milagro nga gitugot nga buhaton niya atubangan sa unang mananap. Og gisugo sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan sa paghimog larawan aron pagsidungog sa mananap nga samdan sa espada apan wala mamatay. Okay. Gikan sa bersikulo 1 mga igsoon ang gi-title o giuluhan dinhi ang duha ka mananap. Ang matud pa sa bersikulo 1 mga kaigsuonan kung ato ni siyang tagaag pagtagad nga may usa ka mananap nga mingtungag gikan sa dagat. May napulo kini kasungay og 7 ka ulo. Ang matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo. Kaning mananap mga kaigsuonan dili gyud ni siya literal nga mananap. Imuhang makita diha sa mga revelation nga mga drawing nga kana bitawng mga mugna lang sa panghuna-una nga mag-drawing dayon silang mga mananap unya naapoy napulo ka sungo, napulo ka ulo ug naapoy mga sungay-sungay. Ang matag ulo mga kaigsuonan matud pa dinhi napulo ka ulo ug ang matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini ang pagpasipala sa ngalan. Kung imo gyud nang tun-an mga kaigsuonan nga gipadayag dinhi mga igsuon og ato po nang makita diha sa libro ni Daniel kay ang libro ni Daniel og ang libro sa gipadayag mga kaigsuonan nag-confirm na siya nga ang mga pananaw ni Daniel mahitabo gyud sa umalabot nga mga panahon og ang confirmation mga kaigsuonan mo nang naa sa Revelation nga mahitabo gyud ng mga pananawon. Kabantay mo na ay mga pulong si Jesus musulti nga sa pagkatinuod sa pagkatinuod. Kay ang pulong sa Ginoo nga kana bitong pulong nga ibalik-balik mga igsuon. Usa na ka dako nga nagpasabot na nga dili gyud na mapakyas, mahitabo gyud na
O kining maong mga pagpadayag mga kaigsunan o pananawon diha sa Revelation, imo po nang makaplagan diha sa sulat sa Daniel. Magsugod na diha sa kapitulo 7 nga mag-confirm mga kaigsunan nga kining mananap nga gihisgutan diha sa Revelation mahitabo gyud ni. Pero dili ni siya literal nga mananap. Ang gipakita dinhi mga kaigsunan usa ni siya ka organisasyon nga gitapok niya ang mga dagko nga mga leaders sa tibok kalibutan. Gitapok niya mga kaigsunan og nagkahiusa sila sa usa ka doktrinang hiwi, sa usa ka doktrina nga dili gikan sa Dios. Og kining matag sungay mga kaigsunan nagpakita ni sa gitawag na pulo ka ang matag sungay may korona og nahisulat diha sa mga ulo niini ang pagpasipala sa ngalan. So ang mga sungay mga igsoon naghisgot ni sa mga branch sa mga pangulo, sa mga hari o sa mga prinsipe sa matag nasod nga nagkahiusa. Pag abot diri sa bersikulo 11 mga kaigsuonan, lain na sad nga mananap. Lain na sad nga maghisgot nga mananap nga matod pa mugula gikan sa yuta. O kining yuta nga gisgutan din mga kaigsuonan, usa na ka kana bitang doktrina nga gikan sa kasing-kasing sa tao og dili gikan sa Dios. Minugna lamang ni sa tao mga kaigsuonan nga maoy mo kana bitang mo kuniksad sa unang mananap. Maubitaw na nga kung imong lantawon gyud sa mga discussion about sa mga revelation, mahitabo gyud ng one world government, one world religion. Kanang duha mag-combine gyud na ang one world religion o one world government. Sila ang mo pugos mga kaigsuonan sa mga tao aron ang mga tao makasimbag yod sa larawan og pugso nila ang mga tao nga mapatikan. Pero anang panahon na dili na sa ako alang yung bahin na sa mga revelation mahitungod na dili man ta angay mabalaka. Dili gyud ta angay mabalaka kay usas ako ang gigunitan nga bersikulo kanang gipadayag kapitulo 3 Yes. Nga sa panahon nga adunay mga katalagman, bisan unsang klase nga mga katalagman nga moabot sa kalibutan, dili ta dapat mabalaka kun sa atong pagpangalagad sa Ginoo nagmapailobon ta. Usara gyud angay natong kabalakan kung wala na tay pailob, wala na tay pagpaubos. Kung Kristohanon ta nga dili na ta kaantigong mo paubos, dili na ta kaantigong mo pailob, mauna na time mga kaigsunan nga dili sayop nga mabalaka ka. Pero kung naa kay pagpaubos, naa kay pagpailob, nganong mabalaka man ka? Nga doon na may saad ang Dios. Ilikay ta niya sa mga kalisdanan o mga katalagman. Kanunay ta niyang luwason. Sa panahon nga makita sa Dios ang ato ang kinabuhi nga mapailobon, mapaubsanon, ug doon na gyud tay tinuod nga gugma, ilikay gyud tas Ginoo. Ato agyon nang gunitan ka ng mga pulong nga gibilin sa Dios dias bala ang kasulatan kay di gyud na mapakyas. Ilabi na gyud sa mga pulong mga igsoon nga naghisgot sa saad sa Dios. Nga sa panahon nga adunay mga katalagman ang Dios andam nga muluwas kanimo. Importante ra gyud atong klarohon ang atong gugma sa Dios. Atong klarohon ang atong gugma sa atong Dios nga atong gilagaran. Salmo 21 bersikulo 14, ang Dios anda muluwas sa mga tao nga nahigugma kaniya. Kinsa gani ang nahigugma sa Dios? Nagtuman sa mga sugo sa Dios. Usas angay natong tutukan mga kaigsuonan kana bitang pagkat-on gyud sa pagigugma sa Ginoo. Maunay angay natong tun-an, istadihan unsaon aron makasiguro ta nga dunay gugma sa Dios. Kaya ang pagtuon sa mga gipadayag mga igsoon sa Biblia,
Doon ay mga gipadayag sa Biblia nga dili na ganita kasinati. Tinuod na. Kay ilikay man ta. Ilikay man ta. Ilabi na sa mga katalagman. Sama ragod sa mga katalagman nga naagian sa mga Israelita. Yes, nakita, nabati nila, nasaksihan nila nga daghan kaayong mga katalagman nga niabot sa Ehipto. Pero walay bisan usa sa mga Israelita nga napukan. Walay bisan usa ka mga Israelita nga namatyan. Inana ang Dios mga kaigsuonan. Importante ra gyud sa tua, maminaw ta sa Ginoo, magpabilin tang mahigugma sa Dios. Paningkamutan nato ang pagbuhat sa mga butang nga makapahimot sa Dios ug pagkinabuhi sa kaubuton sa Dios. Kay ang tao nga nagkinabuhi sa kaubuton sa Dios, sa gusto sa Dios, dili gyud na kalimtan sa Dios. About sa mga pagtuon sa mga gipadayag sa Biblia, labi na gyud sa mga panghitabo nga gipakita nga dili gyud ta makasinati. Di na may mga pagpadayag diha sa Biblia nga dili ta kasinati. So dili na nato, kumbaga sa ako alang no, dili siya dapat mao'y isintro sa atong pagpangalagad sa Ginoo ang pagtuki sa mga butang nga dili nato masinatian. Dili naman ta kasinatian ng uban nga mga gipadayag. Lamang, dunay mga tao siguro nga makasinati, dili sad maoy dapat i-priority ang pagtuon sa mga butang nga mga panghitabo. Nga dili na takaabot. Usa sa angay natong tun-an ang paghigugma sa Dios. Ang pagpabilin diha ni Kristo. Kay ang tao nga nagpabilin ni Kristo, dili gyud na kalimtan sa Ginoo. Ang taong nahigugma sa Ginoo, labaw ng dili kalimtan sa Ginoo. Mao na ang akong mga pagdasig mga kaigsuonan, kung doon na may mga mensahe nga angay natong tukion, mga pulong nga makapaandam nato. Katong mga pulong nga makapasangkap nato. Mga mensahe nga gikinahanglan natong makatuunan, din atong magamit ang atong kinabuhi sa buhingalan nga mao'y atong gilagaran. Daghang mga pangutana mga kaigsuonan sa gipadayag nga kung sa kuha lang yung pagpamalandong no, dili na siya angay tagaan og pagtagad. Ang angay natong tagaag pagtagad, unsaon aron maandam ta sa pag-atubang sa Dios. Unsaon aron andam ta, excited ta sa panahon nga mobalik na siya. Unsaon na to pagkasigurong excited ta. O gyud usas gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Ngamo nay dapat nakong tutukan ug dapat akong idasig aron tutukan sa tanan. Una nga sa ato nga programa mga kigsunan kanunay nakong gipadungog kanang andam ka na ba? Mo ni awit mga kaigsunan nga sa pagdating nga sabay dating nga may likha, andam na bata. O mo na usa sa mga pangutana mga kigsunan nga angay nato tagaag pagtagad o tingkayon, eksaminon atong kaugalingon kung tinuod batang andam na bata sa pag-abot sa may likha sa atong Dios mga kigsunan nga atong gialagaran. Si Richelle, thank you Jesus, thank you Pastor, God bless more. Si Maria Hilin Hamil, salamat Pastor, God bless sa tibok nimong pamilya. Si Emilio Cabugos, good morning. Si Raquel Bordin, good morning. Si Jen Limbago, matod pa, good morning Pastor, watching from Bantacan, New Bataan, Davao de Oro. May buntag ni Pastor Adila Pat Bersamira, good morning Pastor. Ang kanyang babalik. Mayo nga pakiguban ni Wilda Prospero. Mayo nga pakiguban og salamat kaayo ni Sister Jervy sa impong pagkamadinasigon sa pag-share sa tong programa. Matod pa ni Pastor Adila Fat Bersamera. Good morning Pastor, kumusta man mo tanan dinha Pastor? God bless sa inyong tanan, gimingaw mi ninyong tanan, mga kaigsunan diri sa Tumonoy. Best regards sa inyong tanan. Makabisita-bisita ra gid unta nya mi diha. Pastor, salamat kayo sa inyo nga pagtumbaya. Ang Dios magpanalangin.
Nangandoy ko nga makabisita ko kanang adlong Domingo. Lamang diri sa ato nga dapit sa kinahanglan pa nako nga tutukan. Si Soledad Eva Bosas, tinuod gyud na pastor. Make barkada kay sa taong bisyoso matakdan busa maglikay gyud ta ng mga barkadang dunay bisyo. Richard Manlapas, maayong buntag. Si Brother Rifat, maayong buntag sa Badjan. Live ka sa 96.7. Atong igsuon diha sa Badyan. Kumusta mo ang Dios magpanalangin? Si Alma Perez, salamat sa pulong nga makadasig sa pagtuo. God bless, Pastor. Usa nga angay nato tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kus Ginoo kana gyung pagpangandam sa pag-atubang ni Hesukristo. Kana mga panghitabo sa kalibutan dili man na angay natong tutukan, dili man na angay nato nga kana bitang mao'y sentro sa ato ang pagpaningkamot sa atong pagpuyos kalibutan. Kay musugot tag sa dili mahitabo man gyud na. Mahitabo gyud na. Pero angay natong tutukan kanang mahitabo sa atong kaugalingon nga kita dadon og lalinon. Ngadtos puloy-anan nga wa nay kamatayon. Si Norma Molina, salamat sa pulong pastor, makabuhi sa dugo. God bless from Gidapawan. Bisan asa ta mga kigsonan, asa mamo nga simbahan, importante gyud sa inyong gisimbahan, gianda mo kanunay. Kanang gianda mo kanunay sa pulong sa Dios. Usa sa mga pamaagi aron maandam ta, tudluan tas tinuod nga mga mensahe nga nas Biblia. Tudluan ta unsaon pagkinabuhi, tudluan ta mga kaigsuonan unsaon pagpahimuot sa Dios, unsaon pagkinabuhi sa sumala sa kabuton sa Dios. Unsaon man pagkinabuhi sumala sa kabuton sa Dios kung wala ta masayod sa kabuton sa Dios. Unsaon man pod aron masayran nato ang kabuton sa Dios. Diba? Bag-uhon na to atong hunahuna. Ikaw ug ako naay katungod sa pagbago sa atong nauna. Kita may nagdaladala aning atong hunahuna. Kita may nagbuot sa imong hunahuna. Ikaw ra gyud nagdaladala ana. Ikaw mo'y gipayalan anas Ginoo. Ikaw mo'y gipadumala anas Ginoo. Pwede ta mangayo, Lord, dumala akong nauna. Pero bisag musaon mga kaigsonan, ikaw ra gyapon gipadumala nganuman. Itagaan ko ka og buluhaton. Ikaw goy gipialan ana, kisa may gapial sa imong hunahuna, di ba ang Dios? Siya gahatag sa imong hunahuna. Gikan sa Ginoo tanan. Nang pasalamat nga naon natay hunahuna ug ato ning gamiton aron pagdumalas atong kaugalingon. Muna niingon si Pablo diha sa Roma Kapitulo 12 versikulo 2, ipabag-o ang inyong kaugalingon, ipabag-o sa Dios ang inyong kaugalingon. Ang atong kaugalingon ipabag-o sa Dios. Pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna. So atong trabaho, ang atong hunahuna, atong bag-uhon. Unsaon man aron mabag-o atong hunahuna, dili nato gamiton atong mata sa mga dautan, sa mga kanabitawng labina sa mga bati nga mga tanlalan-aon, mga bati nga mga paminahon. Kita may nagdaladala ni itong mata, kita po'y nagdaladala at aning ato ang atong idulungog. Kung asa nato gigamit kini atong idulungog kini atong mata, maunay mo hatag hunahuna sa ato ang kaugalingon. Kung ang ato ang mata hatag nato, gitan-aw nato sa pagkamaayo sa Dios, nan maghuna-huna ta sa pagkamaayo sa Dios. Kung ang atong igdulungog kini atong dalunggan, gipamati nato sa mga mensahe sa Dios, nan ang ato ang hunahuna maghuna-huna pod sa mga mensahe sa Dios. Pero kung ang atong mata, ang atong dalunggan, atong gipaminaw sa mga bati nga mga panghitabo, labi na sa imong mga kaila, ang imong hunahuna perti pong batiya. Muna nga ingon si Haring Solomon nga bantay ang imuhang hunahuna, ingon nga bililhon mong bahandi kay maunay tinuod nga kinabuhi. Naana sa Panultihon Kapitulo 3 versikulo 24. Ako rang tan-awon mga kisonan, kung wala na sa 3, naana sa 4.
Panultihon Kapitulo 3 kinas 4. Panultihon Kapitulo 4 versikulo 23. Ang imong mga huna-huna maoy tinubdan sa kinabuhi, busa bantay sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. So unsaon aron mabantayan nato atong huna kung dili ta kaantigong mo gamit sa paggamit sa atong mata, dili ta kaantigong mo gamit sa atong dalunggan. Mao na nga kinahanglan kaantigotang mo gamit sa atong mata, kaantigotang mo gamit sa ato ang dalunggan. Kinahanglan ang atong mata ug ang dalunggan gamito nato sa pagpaminaw, sa pagtan-aw sa pagkamaayo sa Dios, sa pagtan-aw sa mga mensahe sa Dios nga naa sa Biblia. Damor nato ning buhaton, damor ta nga na ay huna-hunaon. Maguna-una kas mga mensahe sa Dios. Nya nindot kay mga mensahe sa Dios. Na diha ang mga saad sa Dios, na diha ang mga pamaagi sa Dios. Sa ato nga panag-uban mga kaigsonan, atong humnon ang series sa pagtuon diha sa libro sa Pilipos Kapitulo 4. Atong basahon mga kaigsonan ang 21, 22, 23. Ug sunod na to nga programa, siguro unyang gabi moadto na ta sa Pilipos Kapitulo Kolosas Kapitulo 1. Okay. Maana na ato ang tagaan og pagtagad. Mulabang na ta sa Kolosas Kapitulo 1. Ang Pilipos mga kaigsonan Kapitulo 4 versikulo ako ni nga tagaag pagtagad mga igsoon 21 hangtod sa 22, 23. Giuluhan ni Apostol Pablo mga kaigsonan mga pangumusta. Ingon dinhi ipangumusta ako sa tanang katawhan sa Dios nga iya na ni Kristo, iya ni Kristo Hesus. Nangumusta kaninyo akong mga kauban diri og nangumusta usab kaninyo ang tanang katawhan sa Dios diri labi na ang mga nangalagad sa emperador. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo mag-uban unta kaninyong tanan. Nindot kaayo mga kaigsonan nga kitang mga Kristohano na kanunay ang pagpangumustahay. Kay usa sa mga pamaagi aron makabalota, masayod ta unsay angay natong iampo sa atong mga kaigsunan sa panahon nga masayran nato ang ilang sitwasyon. Unya kasagaran gyud nga mga pamaagi aron masayran nato ang ilang sitwasyon atong pangumustahon. Sa pangumustahon nato gyud ang ato ang mga igsuon labi na sa inyong mga ka-churchmate, inyong mga kaigsuonan diha sa pagtuo diha sa inyong simbahan. Pangumustaha. Labi na kung naana sa layo, nasa sa laing lugar, ay kumusta naman ka sis? Or kaha imong igsuon nga kadungan nimo sa pagbautismo, nga nahimo nimong classmate ingon nga tinun-an ni Kristo. Pangumustaha. Yan nindot na kaayo mga kaigsuonan og dali na kaayo ang buhat sa pagpangumusta karon sa atong panahon tungod kay social media naman gyud ta. Dali naman kaayong makatawag, dali naman kaayo natong pangitaon ang ato mga kailag higala nga kaniadto nag-uban diha sa pagpangalagad sa Dios. Himurang i-search ang iyang ngalan, i-search nimo unya imo dayong i-message. Ang pangumusta ha, kumusta naman ka sis? Kay kung dili nato nabuhaton mga kaigsunan, unsaon nato pagkasiguro mga kaigsunan nga maigo ang atong mga prayer. Insakto ang atong mga pag-ampo sa Ginoo alang sa atong isigka igsuon sa Ginoo. Usag gyud sa mga sugo sa Ginoo sa mga Kristohanon kining pagpangumustahay. Gani sa mga Hudyo, do na sila'y mga nabatasan nga buhat sa pagpangumusta. Dili lang sa dila, dili lang sa sulti, nga moingon nga Brad, kumusta na mo diha Brad? Kumusta na mo diha sis? Dili lang kay sa sulti lamang ang ilang mga pangumusta. Doon na sila ay mga aksyon nga nagpakita nga kinasing-kasing gayud ang ilang pagpangumusta. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, dito pa lang sa libro sa Roma mga igsuon, nanay sugo nga gibilin o gisulat diha sa Biblia kining pulong pagpangumusta.
diha sa Roma 16:16, nagsulti si Apostol Pablo og iyaning gisulat diha sa maong libro, matud pa pangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo. So naa sila'y nabatasan nga sa panahon nga sila mangumusta, naa sila'y hag or halok. O kanang paghalok mga kaigsuonan, dili na siya lain alang nila. Sa ako nang gitestimony nga kaniadto nga nagdala kog FM radio 97.9 Love Radio Cebu, na ako'y listener nga nakapamana og Hudyo. Pure gyud siyang Hudyo. Unya nagbikiri sila dapit sa plaza sa Cebu, nga karon Marco Polo na diya sa Busay. Unya giimbitar ko nga maoy mo pray sa ilahang tindahan or sa bikiri nga ilang giablihan. So akong gihalad ang bikiri ngadto sa Dios. Apan sa dihang nakahimamat mi sa iyang bana, gihagkan ko sa iyang bana, taas kaing tao, itom ablo og mata. Nya pertig yung taasa. O niya gihagkan ko niya. Nya matag karon og niya kung magkita mi, muhalok siya. Muhalok yun siya. O niya batasan na nila ang paghalok. Even sa lalaki o sa babae, ang ilahang aksyon sa pagpangumusta, ilag yung gibuhat sa halok. Sa ato asad mga kaigsuonan, dili na siya pwede. Diri sa ilabi na sa mga lugar o dapit nga wala ma-impluwensahi sa kanang kultura sa mga Hudyo. Gawas lamang sa mga dato o sa mga arang-arang, sa mga kwartahan. Pero ang ilara pong isig kakaila, maora po ilang buhatan sa paghalok sa pangumusta. Nakabantay ko mga kaigsuonan sa mga dagko nga mga tao or sa mga negosyante, sa mga dato bitaw, kanang naa may mga gadiring sila, kanang naay mga tapok-tapok nila, kay sa una nakadrive man ko og kanang kwartahan, nakasuod man sad ko og family driver. Naa sila'y mga tapok-tapok mga kaigsuonan, muhalok yun na sila, aping to aping, lahi sa tong kanang ba mo'y gamiton. Aping to aping ang ilang halok, ilang itandi ning ilang isig kaaping. Ana, pinaana pag yun, kumusta na ka? Ana diri sa isig kaaping ba? Adili isig kababa, aglain na sad kayo. Kanang isig kababa sa wedding na lang na, lalaki to laki to babae, babae to lalaki. Sa kasal sa mga minyo na siya. Mao na nga naa sila'y mga aksyon gyud, no? Pero diri sa ato labi na gyud sa mga bukid nga mga dapit nga wala gyud makadungog, wala gani makakita nga ang pagpangmusta na agyud ay hag, na agyud ay hawk, mga kaigsuonan, dili na siya pwedeng i-apply. Kay nakasuway ko mga kaigsuonan, kay namo god nato sa simbahan, kanang ako ang mga estudyante, ako gyud na silang gitudloan unsaon paglamano. Isig ka pastor, muhag gyud na. Kumusta ka pastor? Kumusta pastor Gideon? Kumusta pastor? Hag yun mi, ana. Pabati yun na mo ang kamingaw. Pero isira ng kalalaki. Dili pwede nga kaming lalaki muhag punis mga pastora. Dili na siya mao. Nabatasan yun na namo, o niya ako na yung gi-practice sa among isig ka pastor, ug labi na sa ako ang mga estudyante nga karon nahimong pastor. Karon sa dihang nabatasan nako mga kaigsuonan, even ang mga listener sa mga isig ka lalaki, ang mga babae sad, akong asawa, na sila'y paghimamatay, pagpangumustahay, pinaagig gakos. Nya karon pagkrusada na ko sa Negros mga kaigsuonan, naman tay mga kaigsuonan sad nga nahimong mga estudyante sa ato ang pagtudlo sa pulong sa Dios sa bisig pastoral. Nabatasan na pod sa mga estudyante ang hagyod. Nya pabati na to ang gugma, kamingaw sa usag-usa. Karon naamay mga kaila nako nga kaniadto mga kaigsuonan na sa kalibutan, karon naagyapon sa kalibutan kay lain sila relihiyon.
Akong gilamano nga uban sa hag, nalimot ko ba? Paghag na ko mga kaigsunan, gikarate bitaw ko. Tinuod ba gyud mga kaigsunan, gikarate ko. Iko dito ko mura kong nasyak. Nasyak yun ko kay nasyak ko sa akong sipyat. Sipyat yun to na ako kay ngano nalimot man ko, ako may nalimot. Nga dili madaitanan mga tao pwede nimong ihag. Karatihon, gikarate ko mga kaigsunan, may gani kay nakaatras ko. Unya ningkihat siya nako, abi niyag ijabon ko niya ba. Na first time gyud ko nga suway nga nakarate taon ko nakaatras noong ko pero piti gyud na gyud di na gyud nahitabo piti. At least naka-experience ko ito ko nakamatngon nga sakto no sipyat gyud to nako kay dili tanang tao pwede nimong ihag. Muna nga sa akong pagtudlo na sad sa mga tao, ako na pud silang kanang gipahinumduman, ang gipasidan-an nga dili tanan nga pwede natong ihag, dili tanan pwede natong lamanuhon. Ana na siya. Ang uban mo kihat ra man gani. Ang uban dili gyud magpalamano. Na ay mga kaigsuonan nato diha, mga kaigsuonan. Ikaduha sad ni na akong experience nga dili kay sa idaran o maoras sad na akong edad pag lamano na ako niya, Brad, kumusta man ka? Mga igsuon, iya manggi butang ang ako ang kamot dito sa agtang nako. Paaminon manoong ko niya. Kaya wala lagi taong po sa kalibutan nga unsa na yung lamano. Pagpangumusta. Sa ato ang mga kaigsuonan, dili halok nga inigsuon. Lamano ra gyud ato ang nabatasan dire. Lamano. Gani gi-practice na sa mga fraternity. Ang ilaha kanang lamano nila na apay pinaangkla-angkla. Pinaangkla-angkla din na anak bitaw. Na apay mga sinyas-sinyas. Usa sa nas mga buhat sa pagpangumustahay. Pero nato mga kaigsuonan, lamano ra gyud unya. Usa sa mga angay natong katunan ang buhat sa pagpangumusta kanang paglamano. Dapat dili insulto ang imong paglamano. Usa nga atong batasanon kanang dili nato insultuhon ang tao nga atong pangumustahon. Kung mga masta ta paglamano nato nabitaw sa kanta mga kaigsuonan inig Domingo, lamano sa kalipay. Napagi-awit mga igsoon, nalipay kog dako nga ikaw ani nalipay kog dako kay kauban na sabta. Napagi porsyon diha nga gimingaw pagkaksako higala. No, mabuhat lamang na sa atong isig ka magtutuo diha kang Kristo. Pero ang ubang mga simbahan dili gani. Dili tanan nga mga simbahan naghimo sa ingon. Labi na sa uban nga mga simbahan. Siguro sa mga Sabidi Adventist o sa mga iglesia ng Kristo, murag wa ko kay kakita nga mao na ilahang aksyon sa pagpangumusta. Pero natong mga Christian, sa mga born again, mga igsoon, naagyo na ang paglamanuhay. Naagyo na ang paglamanuhay. Unya, para dili bastos o dili insulto ang ato ang pagpangumusta, dapat iniglamano nimo, tutukan gyud nimo ng naong. Imo gyung tan-aw ng naong. Dili kay mulamano ka mga kaigsuonan, good morning Brad, good morning sis. Nilamano ka diri unya ang imong naong tuas pikas. Bastos na siya. Dili na siya maayo. Dili gyud na siya maayo. Mao na nga kung mulamano ka, nangumustagog ka, ang paglamano, it is a sign nga nangumusta ka, gimingaw ka. Imo gyud nang tan-aon. Kay sa diha nga tan-aw nimo ang iyang itsura, ma-discern nimo kung naabasas mga pagsulay, naabasas kadaugan, para ma-pray nimo siya ug madasig nimo siya sa pulong sa Dios. Unya pangumustaha ang ihang pagkakristohanon. Pwede ba nimong i-share Brad ang imuhang prayer request? Kumusta naman ang imuhang pagsunod pag kinabuhi kang Kristo? Naabay pwede na kong iampo, pwede ba tikang ampuan? Dili pwede mga kaigsuonan nga mulamano ka. Ayaw gyud ninyo na batasan ha. Nga mulamano ka nga nakalingiw or kaha nakatalikod, nilamano ka pero ang imuhang gilamano tos likod. Usab ya gyud na nga akong nabantayan sa mga kasimbahanan. Kana bitong hala-hala nga paglamano dili na siya mao. Mulamano gani ka tan-awag gyud ng hitsura. Kay ma-discern nimo kung naa ba say problema o wala bay problema.
Di makaampo ka para niya. Inana siya mga kaigsuonan nganong diha sa Biblia gisugo gyud kining pagpangumusta. Lamang lahi ang ilahang pagpangumusta kaysa atong pagpangumusta diri sa ato ang simbahan, matag simbahan. Kay lamano raman ato ila halok mga kaigsuonan. Unya gisulat na po na diha sa unang Korinto kapitulo 16:20. Nangumusta usab kaninyo ang tanang kaigsuonan diri. Pag himamatay kamo uban sa halok nga inigsuon. Pero dili na siya maayo gyud nga i-apply labi na gyud sa mga dili bitaw na batasan nga mga paghalok sa simbahan. Gawas kung moadto ka sa uban nga mga lugar nga na practice gyud nila ang paghalok nga aping to aping rapod kay basi og gamito nimo ning bersikulo ha. Unya moadto ka sa mga simbahan nga na practice nila ang paghalok, unya imo niya nang halukan niya gamitan nimo sa imuhang simod. Mabastos ka na. Budlot pa nimong simod kay halok. Aping to aping lang. Ana na siya. Dili kay mo halok ibudlot pa nimo ay mong simod. Dili na siya mao. Kinahanglan mga igsuon nga kitang mga Kristohanon kabaluta kung unsay angay natong buhaton. Kinahanglan ka antigo ta kung unsay na angay natong himuon. So usay gyud sa mga nabatasan sa mga Kristohanon pagpangumusta. Una sa tanan nganong kinahanglan ni siyang mabatasan nato kay sugo ni Ginoo. Og usapon ni sa mga pamaagi ulakang aron maka discern ka sa iyang mga gikinahanglan. Gisulat po na sa unang Tesalonica kapitulo 5:26, pangumustaha ang tanang kaigsuonan sa halok nga inigsuon. Sa ubang mga simbahan gitawag ni siya Holy Kiss. Kana kunong balaan nga halok. Pero dili na siya pwede nga lips ang imong gamiton. Kaning lips ang imuhang ipabudlot niya ang usasan mo budlot po di ang lips. Dili na mao. Moingon na ng uban labi nag mga tigulang nagibalew na. Labi nag mga tigulang mga kigsunan unya mangumustahay sa usa halok. Imagine na kana mga tigulang unya ma-practice anang halok nga inigsuon unya lips mo'y gamiton na dagoy ka mo uli dito nalipo. Dili mayo munang kaantigutang mo kanang mo apply sa mga mensahe nga naas balang kasulatan. Aron antigutang mo apply, bless kayo ta nga naay nagtudlo niini sa tuwa, no? Naanay nagtudlo, nagpasidaan na kuan ta ba na prepare ta. So sa mga kalihukan di ay sa mga Kristohano na agyo na ang pagpangumustahay. Ang uban mo kihat raman, Brad, kumusta naman ka? Siyarong di ka kaduol mo laman, no? Isa ra di lamanog na anay kuan politiko. Ang uban nga mga politiko mga kaigsunan kay naka-assist mapugog mga politician sa una. Grabing makahalog, grabing makalamano. Diya sa publiko. Pero inigsakay sa sakyanan, manghinog alkohol. Inana na sila ka dili noon tanan ha. Dili tanan. Sumara sa ako ang nasaksihan nga kuyog ko sa mga kampanya kay nag-assist man ko sa unang mga politician. Muna nga grabe sila nga makahag, makalamano, labi nag naay kamera, askang pilitag halog. Pero inigsakan nila sa sakyanan amang maligo nag-alkohol ay. Labi nag mangunguma, labi nag sa mga pobre. Anya sila mga kigsunan nga, grabe ha, kada nindot og sakyanan. Maligo na sila alkohol. Nigkahumag pangumustahay. Pero natong mga Kristohanon, dili dapat na maoy angay sundon ha. Mapobre man, madato man, maharuhay, maglisod man, importante kaantigutang mo lamano. Pero dili nato batasanon ang paghalok. Kay basi og ang akong nasinatian, inyo nang nasinatian, may gani kay gikarater ako. Unya, may gani kay nakalokso ko ato, kay wa ko kalokso, ambot lang. Pangag tingali ko. Napangag-pangag lang gani ko diri, pero bagang ni. Pero dili ni makuan. Dili ni katong naigos karate kay nakalukso man ko, nakasagang man ko. Nya gikihatan pag yugo.
dito ko na murag ko na-shock. Na-shock ko mga kaigsuonan. Kayon ko, uy, dili man day tanan pwede na kong hagon. Muna nga, muna giingon na nakakaon og tagam. Dili nakakaog tagam. Kanang naka-experience. Murag maumao ra man gunagon. Sige, minaw ta mga kaigsuonan. Tagaan na to pagtagad si si Michael Lapis. Pastor, good morning. Michael Lapis ni Pastor watching Cagayan. CDO, I have the all the Lord, Pastor, paampo unta ko, Pastor, sa akong hubak nga maayon, Lord. Okay, ato nang dadon sa mga pagampo. O salamat kaayo sa inyo nga pakiguban. Ako nagtuo nga doon na tay mga mensahe nga nakatuna na dunggan, labi na sa mga bag-o pa. Basig matingala pa mga kaigsunan uban nganong maglamanuhay mangguna sila. Kay sugo din nas Biblia. Kabantay mo sa ubang mga simbahan, wa gyud na sila pangumustahay. Nganong kinahanglan man tang mangumustahay? Una sa tanan, para na ay reconciliation mahitabo kana magkauli bitaw kay kung mga musimba manggo ka sa Dios, musulod kag simbahan unya wala di ka kana bitang naa di kay gidumtan o kaha na ay gadumot nimo, dili gyud na dawaton sa Ginoo ang imong halad. So mahimong sayang, mahimong usik ang imong pagsimba. Daghan ra bang mga tao, mga kaigsuonan sa laing simbahan nga kusog kay mo ampo, unya ang giampo mga kaigsuonan ang mga tao. Ingnon pa nga, Lord, kuhaan na lang na, Lord. Mayrag mamatay. Nagampo pero manunglo. Unya ang uban sad mo simba, perting lipaya pa mga kaigsuonan iniglingi. Ay tuwa man day kontra. Magmugot na pod. Nya nisimba kuno his Ginoo. Di gyud na mao mga kaigsuonan. Nganong kinahanglan ang pagpangumustahay? Una sa tanan para magkauli, do na mangoy mga siyempre, do nay mga nasilo, do nay nabugatan. Usas mga ali bitaw sa panalangin, usas mga babag sa panalangin kana bitaw na ay kay kasilo, na kay kalain sa imong isig katao, isig ka magtotoo, isig ka igsuon is pagtuo. Dili gyud na dawaton ang imong pagsimba. Mao na nga imbis panalangin, ang mga moabot mas sinatian nimo si mana ang makaangin. Kay ngano man wala man dawata ang imong paghalad, kay doon na may bikil ang imong kasing-kasing. So aron mawagtang na mga kaigsuonan na ang reconciliation, kinahanglan magkauli gyud. Mao na bitaw si Jesus miingon nga sa diha nga inigdala nimo sa inyong halad, importante ang atong halad, atong kinabuhi. Naaman tuoy mga halad, mga kaigsuonan nga mga panalangin nga kinahanglan ato ang ihalad, ipakita nga nisunod mi submitar ta sa tingog sa Dios. Pero kung imong lantawon, una sa tanan atong kaugalingon nga mo'y buhing halad, nga mo'y makapahimot sa Dios. Sa Roma kapitulo 12, inigdala nato sa atong kaugalingon ingon nga buhing halad balaan makapahimot sa Dios. Kinahanglan wala gyud tay gikabingkel. Kung naaman tay gikabingkel mga kaigsuonan, dapat makig-uli ka. Pero kung dili gyud makig-uli sila, importante ikaw nakig-uli ka. Labi na gyud sa imong isig kasimbahan. For example, sa imong simbahan, nasilo ka. Duula tong imong nasiluan. Pangayog pasaylo. Ayaw pod duula aron mo ingnon nimo nga pangayog pasaylo kay pasayloon ti ka. Ikaw may ninduol, di ikaw may mga pasaylo. Ana na siya. Pananglitan, Pastor, kung siya nakasala, unya ikaw mo nidool. Dili di ay pwede nga, Pastor, muingon ka nga, Pastor, Brad, pasaylo ako sa imong sala, be. Dili sad na mao. Ina lang nga, Brad. Ang pinakasakto, mao ni siya, Brad, kanang salamat sa Ginoo gipanalinginan ka, kanang pasaylo ako kung naalain ka nako, ha? Unsa may ako ang sipyat, pasaylo ako. Ana lang. Ang ipadayon ang imong paghalad. Kabalo ba ka kung ay mo nang buhaton? It is a sign nga humble ka o niya mapaubsanon kana bitaw mapailubon kang klase nga tao. Kinsa may panalangyan di ikaw. Mao na nga usa sa mga pamaagi or usa sa mga benepisyo nganong kinahanglan bitaw ang pagpangumustahay. Una, para masiguro nga sa atong paghalad sa atong kinabuhi wala tay gikabikil. Gaan og kana bitawng nindot kay atong paghalad sa Ginoo og mo resulta nagpanalangin. Usa gyud sa mga angay gyud nga buhaton mga kaigsuonan kanang
kana bitawng pangumusta nga uban sa gugma. Maayo nga buntag no sa tanan ni Sister Waning Dignos. Good morning Pastor, kumusta mo tanan? Salamat sa Ginosis. Okay ra gid ka ay I hope makabisita mo dire ilabi na karong Marso. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha Sister Waning o si Brother Danny Dignos diha sa Tesa. Ang Dios magauban kaninyong tanan. Og dalaygon ang Dios magapanalangin kaninyong tanan diha. Salamat sa Ginoo. No? Og oras na sa akong pagpanamilit tungod kay ginahanglan ko nga mulakaw para sa lain na pod nga hugna nga mga buluhaton sa akong kinabuhi. Ana lang yun na, no? Salamat sa Ginoo og natay nakatunan nganong kinahanglan ang pagpangumustahay. Labi na gyud sa inyo ang mga kasimbahanan. Dapat inyo gyud ang exercise ha? Exercise para walay babag, walay makaalis sa blessing sa panalangin sa Dios. Dalaygon ang Dios nga panay magapanalangin kanatong tanan. Magampo ta og atong pasalamatan ang Dios mga kaigsuonan sa iyang mga pulong nga atong nadunggan. Og karong gabi og ugma sunod mga kaigsuonan atong live atong matagaan og pagtagad ang libro sa Kolosas sulat ni Apostol Pablo. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong nga amo karong nadunggan og imo kami gipasabot nganong kinahanglan nga kami magpangumustahay tungod kay doon na kay mga gipakita nga maoy angay mahitabo ug angay namong mabatunan diha sa among paghalad sa among kinabuhi diha kanimo. Ug salamat o Dios nga aduna kay gipakita nga mga saad, mga pamaagi nga among mabatunan sa panahon nga aduna may pagpangumustahay. Ug labaw sa tanan adto namo masayran nga unsay angay namong iampo sa among isig ka tao, isig ka igsuon sa pagtuo. I declare blessing right now sa matag usa nga nagsunod niini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka o Dios sa tanang panahon. Imo lamang ang himaya, imo lamang ang kadungganan, mga pagdaig, pagpasalamat, imo lamang o Dios sa pangalan ni Hesus. Amen og amen. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad mga pagday mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,
sali. Lord,